Alagay, ang ex ba? Hikawat ko no yung iPhone 6s. Ano? Gaba! Da. Guys, tanawar gud ni sila oh. Si Bruce bag si Brenda. Cute kaayo sila. Uyab na sila. Oo, uyab na sila. Nya, dugay naman na sila. Uy, 3 years naman tingali na sila. Malipayon na sila pirmi. Cute ba? Ang ayan kay silang duha. As in, grabe. They're so happy. Kanong saan ka kumain na, no? Kasi pirmi radyo ko mabuwagan niya. Pirmi radyo ko duwaan sa mga lalaki niya. Naragya po ko diri sa Lahog, Cebu City niya. Pirmi radyo ko duwa-duwaan. Nga na, ala, magbuwag radyo mo. Parehas sa mga tatanan. Magbuwag radyo mo. Magbuwag radyo mo. Hello, wow! Kinsa man ni? Hala, guys! Ang kong client ba, si Kwan, Food Monster Girl, nag-post siya food. Shit ka lang. Pagkaon, lami ka ay. Yung gutom ko, lami ka. In fairness po na niya, no, lami pa siya ba nga. Nindot siya ka ng mga Instagram posts ba, nindot kaya pagka-compose. Bas, foodie magod ni siya good niya. Client ni nako niya, kanang ako, wag yapon ko'y kaon siya. Sige siya post-post og pagkaon, siya. May restaurant. Ikaw pa kay bayad. Let's say ka, gihanap na tika sa demonyo ganina buntag. Day, gwapoha ni nilang bayhana day. Uy, tanawa ra gud ni si nawa ha, si Patricia Velasquez ba tanawa na yang naong gwapa kaayo. Napo na po isa si Maria Valverde. Nya. Shit, si Natalie Portman nga no, asa man ni sila gikan? Uy, gwapa jud kayo niya, mga talented pa jud kayo ba? Nas Natalie Portman ay ni graduate og Harvard. Unya kibaw siya 5 ka languages. Unya kanang talented kaayo, nakadawat og mga awards, gipang-interview para siyang acting niya. Ako naragya po ko diri sa Lahog, Cebu City. Guys, si Bugira kay na trending ang iyang bagong music video. Paminawa ha. Bati di. Bati. Ilami. 21,000 views. Ana, and counting, I bet. Ambot lang, uy, nga ganahan ng mga tao, mga gwapa, bahalag way talent, uy, siya na lang artist. Niya ako, kung magbuhat kong kanta, kay bisag pila ka adlaw, pila ka buwan, niya, walay maminaw. Siya na lang pirmi, ikaw na lang artist, diha, ikaw na lang artist, niya ako, naragya po ko diri sa Lahog, Cebu City. Wag pa maminaw sa akong mga hinaguan niya ikaw, balag kinsa na lang imong ibutang diya sa music video, ikaw na lang masikat, artist ka, sige artist ka, bati ka, binuhat, bati, ha, mutukar ba yakong ukulele? Ikaw kay magkiyat-kiyat ra ka.